Drama presents Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Pagkabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinay mo katawa kay masundan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo, palihog mga bata kay Juna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Palinaw mo! Mauna istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Isa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? O dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. O kunya pa yun? Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello, yes, yo! Hi, Dudong Daldo! Kumusta ka niya, Dudong Daldo? Okay, mga bata, mga kasama. Di na lang kita mo na nagsulti. Ano ang bagong sinuwat ni Kuya J. Badayot ang naguluhan ini. Higanting, gibilangos, grapa. Na, taas at ito lang. Taas sabi taon sa iminubuhan nito. May pag... Kwan, higanting garapa. Kuya, gini na lang. Higanting nga na perisor na bilanggo sud sa grapa. Uy, mura genie din, no? Di na lang kita magdagang sulti. Ano yan? Sinuwat ni Kuya J. Badayot. Unang adlaw sa kong asoy kaninyo! Oh, Diyos ko! Di an... Unsa ko no? Higanti! Ay, pasilan ginawa ko. Ni anak sa kuno ang higante sa among sitio. Nagpakita na sab. Bahala na. Di lagi ko bugawas din sa bahay. Unya na ko mo ato sa merkado kung mubiya na ang maong higante. Dahil ang akong cellphone. Kisa baga kini nanawag. Si Dario kini. Hello, Dario anak. Ma, nanawag ako si Liti. Nagpakita sa ko sa ato ang usa kay ganti. Asa man karon? Di ara ko sa sulod sa atong bahay nak. Ni aman bitaw siya. May balik na sad na nagagubot ang mga taos gawas. Ay, Ayaw magawas, diharan ka. Ayaw gyud magawas. Basig matumban kasi sa ganti simba ko. oo, nak. Unya na kumugawas kun mo. Biya na ng maong higante. Sige. Maurto tayo ako. Karong Domingo pa kamuli di sa ato, ma, ha? Sige, bye. Sige nak, bye nak. Kumusta naman ka sa gawas? May biya na bagang higante? Halatay Andoy, ang higante. Naasa sa tungod sa atong bahay. Nagbarog ka naghilak. Lagi, klaro kay naghilak siya. Kay nagsige ba siya pamahid sa luha sa iya mga bata. Kada pakita niya, anak gina siya tungod sa atong bahay magpundo. Uy, tay mahadlo ko. Basig iyang patira ning atong bahay ug malagpot atay. Nagtuo ko nga dili siya nautan nga pagkahiganti. Doon na lang yung tingali siya tuyo din sa atong dapit. Pundo lang kita din niya. O niya na mamugawas kung biya na siya. Hain bagyo ka ang akong anak. Ismael, anak, pasaylo ako. Ibasulan ko na ang akong pagbilanggo o paglabay ni mo tinig na pita. Masaylo ako, Ismael. Patini, dinig yung napitan ako ginabay ang gisundan ko sa akong anak. Kining baya. Masin usa sa nagpuyo din ang nakakita sa gisundan ko sa akong anak. Mayong adlaw! Tay, nangayo sa katawuran.
Nasa tungod sa puntahan sa tumbay, tay. Ay, lagi pagtingog. Di na makikatubag niya. Basig doon na siya ay masulti nga masayop tagtubag. Unya, iya tang ipanlambuyog na. Di lagi tamutingog, ha? Di lagi. Tay. Di ta mo tingog. Ginoo ko. Dili kasi siya masuko nga. Di ta mo tubag, tay. Basig iyang yatak-yatakan nga tumbay. Di lang unta yung tao na niya buhaton. Uy, kibasig maapit nagkapisat. Kung iyang yatak-yatak ka kining atong bahay. Sila nila unta yung taon. Diyos ko. Usa naman wala yun siya, ha? Huwa naman, tay. Ay, nay, ang mga silingan nato nang gawas sa silang bahay. Ay, salamat itaw. Uy, kay bibiya na din yun siya. Asa man kasi nagpuyo, tay, no? Ako sa mayang tuyo ini iyang pag-anis atong dapit nga magsige man na siya pakita din, hi. Lete! Ala, sinang Andring, ang mama ni Dario. Ni Asia, tay, Andoy. Ay, oy, gitawgan kong Dario kay nabala kasi ang basin og na akos gawas nya masugatan niya na akong higante. Ako man siya gitawagan dayon nang kay wa man gud ko'y number nimo. Nag-ilis man ka og number. Ay, kami ginideslite ang tugtag hubag-hubag oy Andring. Kung mo anhi na ang higante sa atong dapit. Kay anhi magid na siya tungod sa among bahay magpundo. O gikuyawan mi kaniha. Uy, kay nagayo magkatahuran na mo. Pero wa gid na mo. Tubaga, uy. Uy, Lete, day. Dili ka nga ikaw ang tuyo sa maong higante. Basin bayag na kagusto nimo ang higante o gusto ka niyang himo nga asawa. Andring. Andring, si Bako ka intaon ng Andring. Uy, pag-unsa na ang gugma ni Dario kung mauna nga nagustuhan ko giganti. Aw kining ako, istorya man lang ni. Kay nga nung kadaanhin niya atong dapit anhimang gyud siya sa inyong bay mo pundo. O gani, matod pa ninyo, nangayo pa kini katahuran. O nga sa ato pa, ang nagpuyo gyud ining baya, mo iyahang gibalik-balikan. Bitaw nak na. Bitaw. Basi nakagusto ni mo ng higanti nak. Dili man na ikahibo nga maibgan ka niya kay puwera buyag, gwapa mapud ka. Liwat ang kanianhing nanay mo. Di sa taong ko nang higanti tayo. Uy, kalain. Sige, Kahadlo kalain. ka kung siyang akong mabanas ha. Inikdo ko niya, iya kong hilabtan. Di ka kumapisat. Ay, bitaw sad na. Ha, basta-basta, dako gyud akong pagtuo nga naibgan ka gyud sa maong higante na Lite. Busa ayaw gyud taong pakita niya kung anhi siya kay basin kung iya kang kidnapon Lite. Na mag-unsa na lang taon ng akong anak nga si Dario. Umuani ka ni si Dario. Ako siyang ingnon, uy, nga magpakasala lang mi bisan sa huwes lang. O human mi makasal, mukuyo ko niya siyang kitabahuan. At tumi dito mo puyo. Mangita mi o kaabangan. Di taong ko gusto nga makidnap ko kikanti, uy, dili gyud. Unsa tay? Mo sa yung mga tabi nga imo na dungog sa gawas? Nga ako na ibgan sa higanti? Ay, lagi nak. Uy, kadagan sa mga babae ini kalibutan na ako yun ang iyang Ay, nagustuhan. kana, kay gwapa ka maguntaon. Uy, liwat ka man ni anhing nanay mo. Katugos nanay mo, daga, bulitaw pa mi, ay pastilan. Daghan, kaya min nanguyab niya. Uy, pero ako iyang gisugod kay, gwapo masal ko pira buyag. Gwapo ba ori, uy? Gasigaw mo lang ng mata ni Mutay. Aba, Napay ilong ni mo nga pertimpis lata. Uy, Mas gwapo pa si Dario ni Mutay. badihay. Kabati sa di mong pagkaanak ka ka. Uy. Ako sige kung daig di mong gwapa ka, unya ikaw imo kong sawayon. Pasti na rin magkapahiubos ka ba sa doy. Diha ka na, Uy, asa ka, uy? Balik sa diri tayo, uy! Ato pa silang order, uy. Inugog to ba? Ayaw kumpiyansa ha. Basig kalit mo tungang iganti o kinapon ka. Ilong! Anong kinapon ko taon ko? Saman! Pagpinsing me! Bate! Kaya kang ika-istorya, uy. Sinaway mong kanda ko. Nakaka. Mamawa aning tatay, uy. Hindot kayo sugsugon, kidali kayo masuko. Pero si Dario, kinahanglan nga makasal tayo ni aron makabiya ako dinis among dapit aron dili mi magkakita sa maong higante nga naibog nako. Kumusta na karuwa kong uyab? Bisag kanunay mi nga mag-video call pero gimingawi ko niya. Gusto ko na siyang magakusog hugot yung kayo. Ay, doon narabak ko siya importante nga isulti na ko. Inikita na mo ron sa among sityo. Doon lang ko sa amo. Taxi driver! Lugar lang ba eh? Lugar lang sa iskina! Salamat. Dara complete ba eh? Kalit-kalit lang kay manaog na ko. Excited na kayo na nga. Makita na ko akong uyab.
Gusto na kong mugakus o hugot kay Liliti. Kamingaw na bigyan ako ni mo dayo. Dong, luag gisan ang pagkakus ni mo, kaya magbisad na ginhawa na, oy. Mingaw sa kunin mo, Dong. Ay ako pa din niyo, no? Nada, magpagkasal na lang mo. Mawag na mong istoryahan ron, tay. Iyan sa mandong Dario, nakauli ka na sa inyo? Oh, Ha? wa pa na yan dayo eh. Milahaw sa ako din sa inyo kay gimingaw kong Liliti. Bueno, Dong, ano ta ka-istoryahan sa giingon ko nimo nga importante nga patigsultihan ko nimo. Ug mo tong giingon ni tatay, ang bahin sa atong kasal, ang gusto kong istoryahan ta. Ikaw, sige. Magpakasal ka. Okay naman ka nimo nga sa huwes lang muna ta. Oo, Dong, oy. Bahala og sa huwes lang ta, magpakasal. Ang importante nga makasal dayon ta. Aron makabiya na din ko dili sa atong sityo. Adto na ko uban nimo. Ha? Adto ta si mong gitrabahoan mo istar. Oh, sige. Ipalayo na si Liti din sa atong dapit dong Dario. Kay si Liti, ha? Siya ang tuyo sa higante nga kanunay magpakita din sa atong dapit. Tungod kay si Liti, naibgan sa higante. Ako gusto niya ang higante, Dario. Unsa? Si Liti? Naibgan sa higante? Kuan kining Sulti na lang ko sinuod Liti. Nga maunay gituhuan lakip na ni mama ni mo Andring. Ha? Dili kay kami lang si Andring ang nagduda. Lakip na ang tanan yung mga tao din sa atong dapit. Sa laktod, ang tanan ko din sa apo, nagtuo nga kinislete, ngo'y tuyo ng higante. Naibog niyang higante. Ha? Nayabag siya? Sa kadagas mga babae? Ang ako pang uyab mo iyang nagustuhan? Ay tanatul kay gwapa maguding akong anak pwera buyag taon. Liwat man ni siya ni anhing nanay niya. Namong duhagot, kay gwapo masad ko. tatay sad uy. O nga no, unsa naman sad, supak sad ka, nawan sa kanako. Tempar ko una. Nganong, ingon anak man yung pagduda ha, ni Andoy? Nganong nakasulti mo anak? Nga siliti? Nagustuhan si Ganti, ha? Ngano? Ingon lagi ana ang gituhuan na mo, Dong. Nga siya yun ang tuyo sa maong higante. Mao. Kay nganong kadaanhin niya sa atong dapit, ana magisiya magpundo tungod sa among bay. Bitaw, mo sa gini pagtuon ako. Basta magpakasal na lang tadong. Udat ako nga to sa imong gitrabahoan. Bida sa higantiha, eh. Ngantag, muanhin na siya ba nga, maatol ka niya ako. Kaya makigharong ko istorya niya. Di ko masugot, eh. Nga, iya kang ilugon, din na ako, liti. Ayaw na lang pakikistorya niya dong, uy. Basi makasulti ka. Ug masuko pa noon siya. Nya, iya kang tudson. Patay ka. Nga, mausad. Kuya, tudson kasi ganti Dong Dario. Lugsot yun ang tinain ni mo. Ngano gyud oy nga masuko man siya oy. Kaigo naman makikistorya og bugnaw sa Dario. Di sa tingali mahitabong surang-surangon og istorya nga bati ni Dario o higante oy. Nahibaw naman si Dario nga wa siya nag-anan kung makigtroke siya anang higante. Mauna, di ko makig-away niya, eh. Igor akong hangyo niya. Nga di niya padayo ng iyang kaibog ni Liti. Kay, may uyab na si Liti nga maawa ko. Pero, kung prosigidugin niya nga, kuhaon si Liti, ug dadon sa dapit kung asa siya magpuyo. Bahala ang higanti siya. Makig-away ko niya. Basta, dili lang niya mada si Liti. Makuha niya kung patay na ko. Dario. Gibasudan ko na ang gibuhat ko sa atong anak dunia. Gibasudan ko na ang tanan. Uwahin na ang tanan mong pagbasol, Manolo. Daan ko na ikaw nga giingnan. Gaway gusto ang atong anak sa lalaki nga imong gibuya kaniya. Mao nga wa kini mo tunga sa simbahan sa adlaw sa ilang kasal. Karon, naminyo na sa laing babae ang lalaki nga kung gibuya kaniya. Gusto ko nga mubalik si Ismer kanato. Apan asa. Asa naman ka ang gibilangguan ko kaniya. Nga akong ginabay dito napita. Kinahanglan nga mabalik gayod nato si Ismer, Manolo. Gimingaw na kahayo ko sa atong anak. Bisag yun sa kong paggamit ang akong kahom. Dili ko na yun makita pa ang gamay nga butang nga gibilangguan ko sa atong anak nga akong ginabay. Basta, kay dito yun buto pa ang maong putang.
Dihang gilabay ko kini. Dito na kiyunto niya. Busan, mubalik ko ditong dapita. Mubalik ko dito hangtod nga makita ko ang gamay nga butang nga gibilangguan ko sa atong anak. Ibalik kayo ng atong anak, Manolo. Eh kung dili, biyaan ko ikaw sa hingpit. Magpakamatay ko. Ayaw. Ayaw to niya. Ayaw ka nagbuhatan. Ayaw. Kung dili ka gustong mahitabo ka na, ibalik kayo ng atong anak. Ibalik si Esmer. To niya. Isaan ko na. Ibalik ko ang atong anak. Dili kumuhunong hangtod nga mabalik si Esmer. Isaan ko ka na kalimuto niya. Mau ba, Binaryo? Di ka beauty ugma? Oo, bay. Amasin ko nga, ugmang adlaw, magpakita og balik ang higanti. Gusto kong makigsulti niya, bay. Kung ako pa ikaw, Bino, kung pananglit, alag ko ha? Istorya rin ako ba? Pananglit ba? Kung silitig yun ang tuyo sa higanti, unya, gusto yun niya kining akwaon. Ay napangita pa og langas, bay. Okay lang ano eh, kung giaway ka niya. Ba? Nasayop ka. Doon na ako ikasugakod sa pagpakigharong kaniya. Kung magkinaon sa man gani. Ha? Pasabot yung pasabot ba eh? Nangusugkol ka yun? O giganti? Kasi magkinaon sa pa? Ha? Sugkol ka away niya? Kung di ka na ito si Madaghangyo. Basta lagi. Basta dili si Madaghangyo. Wat na ko lang mahimo. Gawa sa pagpakigharong niya. Suklan ko siyang away, bay! Pedar yung aksyon tagabalakan, bay. Ay, tawag sukol niya, bay. Uy, samtang ko, eh. Ngagmay tong kayo, uy. Matagol migas ka magkiharong nila. Pwede kayo nga. Punitong ta, niya. Kuan, pisliton. Ibuta siya pahad, pislakong ta. Taluyar ko. Doon ako ikasugakod, bay. Tungod kay doon ako talagsaon ka na hoptan karon nga kusog. Ha? Bueno, kunong sa inom. Manggawas na sa inyo, tra. Ato ta si Was. May ipakita ko niyo, bay. Ha? Tara na yun, tara, balik ko eh. Balik kita din eh. Ay, nagan pa man ato yung nun. Tara na yun, bay. Mao ba nang, tuwa si Dario sa iyang amigo nga si Ricoy? Day. Igo ra kundo siya nga makikinom og gamay siyang amigo. Sige lang. Doon ako siya apason, tagsarabay na siya makalingaw-lingaw uban sa iyang amigo. Ayaw na lang to siya adto aday, Ari na lang ta diris bay. Atong istoryahan tong higante nga naibog nimo. Unsa man, awa ka mabala ka sa sunod niyang pag-anhis atong dapit. Ako nung nang nagtuo ko nga buutan ginang maong higanti. O dili na siya puguso sa iyang gugma diri nako. Kay kung puguso pa siya, iyan na lang unta kong gipugusog da. Pero wa man. Usa pa, pulos na mga pagduda ang ato nga ang higanti nakagusto nako. Noon, pulos man pagduda ning ato ba, pero halos tanan namang gudinhis atong dapit ang nagduda nga ikaw gid ang tuyo sa maong higante. Kay adto magyud ni magpundo tungod sa inyong bay kung muanhi na siya. Sa sunod niyang anhinang, nagplano ko nga makikatubang ko sa maong higanti. Pangutan-on ko siya kung unsa gid iyang tuyo dinis ato. Kung musulti siya nga ako iyang tuyo, magpakiluoy ko niya nga. Dili niya ipadayon ang iyang gusto kay di ko masugot niya. Dili gyud ng andring. Karon, yan na. Diyan na ta. Tungod din dako kayong punuan sa kasya. Mayo kay way tao din eh. Ha? Sa ibato na to rin punuan sa kasya, Binaryo. Tumbahon ko ni, bayri ko. Sa! Pasyon di ba yun? Bigyan di, Hindi ka dito, be. Pikapa ko si mga agtang, be. Hikap ko, be. Ano kailan na to, eh? Ano ko niya? Ang bibili ko gilantan ka, be. Yan, nagsalimuan ka. Mga patakal ng tabi. Wa ko magtiaw, bay. Kaya na kong tumbahon ang dako kayong punuan sa kasya ni Kapitan Dintong. Ako, bay, bisag kapila pagkamusulti na ko nga matumba na ni mo, kaya di ko mo to. Gawas lang kung pakiton ko ni mo. Makakita gi karon, be. Sibog. Ha? Sibog ka, may sibog. Okay, sibog ko. Niya. Ya, nakadistansya na ko sa dakong punuan. Sige na, bay. Pakita ako ngayon mong tumbahon ang dakong punuan sa kasya. Okay. Karon. Niya. Okay, dali. Unit na lang punuan sa kasya. Kita, may kata ka dito. Karon. Niya. Tumbahon ko ni. Ang punuan sa kasya. Nukuyong.
Bababay! Napatumban mo ang nagkong puno sa kansya, Medaryo! Berikoy, taon-taon na nanghuptan ko kining maong talag sa akong kusog. Apan walang na ko ni gamita. Kay dili normal kining naangkon kong kusog. Apan bay, kung dili kami magkasanabot sa maong higanti, nga naibog sa akong uyab, suklan ko sa kaway. Magtakos mi! Kusog! Batok kusog! Medaryo! Apan bay, nasayod ko. Nga bisan ni anak ko ning maong talag sa akong kusog. Malupig yapon ko niya. Pero, bahala nagmamatay ko. Basta kay di ko musugot. Nga mailog niya gikan na ko si Liti. Kining, Medaryo, mangutanan lang ko niyo ba, ha? Kuan, diin ka magikan ng mangkusupay, ha? Isip naghatag mo na ba, Demonyo ba naghatag mo na ba, ha? Sakop pa karon sa demonyo, Medaryo, ha? Dili ko sakop sa demonyo ba? Gani mo awa. Tawan akong liog. Diba nga, nagpintas ko nga ang pindan. Mao si Jesu Kristo nga, nagdupa sa krus. Umawa. Dito, da. Di ko sakop demonyo eh. Diyos nun ko. Busa ka na. Tara sa inyo. Mamalik ka ba, Ricoy? O kung doon ay mga utang na ba, kung kinsay nagpatumba ng punuan sa kasya ni Kapitan Bintong, hangyo lang ko ha. Ay, saba ha. Di ko gusto nga makontrobersyal kining na angkon kong kusog. Bay, iwaso na nato ning usa ka botilya. Inigurot ini, uli na ko. Medyo hubog sa gamay na. Mahuway ta. Bay, karon nga medyo hubog ka na, bay pa. Ako, hubog ko na ako, pero okay pa ko kaya pa. Sige na, bay. Sulti ko kung kitsi naghatag mo sa talagsaon mo kusog. Sige na, bay. Ikasubo ko, bay. Nga sa pagkakaroon, dili ko pa ikasulti kang bisan kinsa ang bahin ining nahuptan kong kusog. Lakip din na akong inahan. Si Mama Andring. Huwag di masayod din eh. Mao ba, Medaryo? Oo, bay. Usa, usbo na ko. Hangyo pa ni mo ha. Ayaw ni isulti sa uban. Ikaw rin akong gisultihan ini, bay Ricoy. Pete, sa libo ka libo nga hunahuna, bay. Huwag ko magdahon. Na tinuod akong saksiyan, ganiya. Huwag ko magdahon, Medaryo. Unsa? Ay ulag di anak, anda ko kayong puno sa akasya dito sa loyo sa bahay sa kapitan at umba. O nahibong lagi ang tanan kung ano natumba nga wa may linog. Tay Andoy, dili ka hangang higanti nga naibog na ako may nagtumba sa dakong punuan sa akasya. Maayo kay nakiskot ka dayo sa mga higanti. Maogyod na gituhuan sa tanan nga ang higanti nga naibog nimo mo ay mitumba sa akasya. Pero, nganong iya man sa nang gibuhatay, ha? Kung may saan niya ang kapitan, niya tumbaho na niya ang akasya ni kapitan. Ay, maon lagi na diha. Ug ikaw ra ba, gihisgutan ka nila. Ug paadtuon ka kuno sa kapitan kay magig-istorya siya nimo. Ako? Paatuon ko sa kapitan? Uy, nga naman kahatay. Nganong gipatawag man ko nimo dinhi sa barangay hall, Kap? Bitaw kap. Usabay tuyo mo sa akong anak, ha? Gipatawag ko ikaw, Liti. Aron manubag ka sa nga imong nahimo. Ha? Ako dunay sa nga nahimo, Kap Bintong? Unsa man ko sa akong nahimo, kapitan? Oy. Laruhan ang imo kap, ha? Kabuutan aning akong anak. Inya pasangin lang imong nakahimog sa... Unsa man ko na nahimog sa akong anak, be? Bitaw, Kap. Unsa nahimo kong sa Kap, ha? Mangutana kag unsay nahimo mong sa, Liti. Pwes, sultihan ta ka sa nga mong nahimo. Ang imong sa mao ang pagkatumba sa dako kong punuan sa akasya sa luyo sa akong bahay. Uy, O gano ako may nahimong sadaan pagkatumba sa dakong akasya, Kap, ha? Ngano? tumaga na yung pangutana sa akong anak, kap. Anong siya nga nahimong sadaan nga natumba ang punuan sa imong akasya, ha? Tungod kay ang mitumba sa punuan sa akong akasya, mao ang higante nga naibog kanimo, Liti. Unsa? Kalaha prasad ang istorya, ha, kap, oy. Ang naibog kang Liti nga higante ang mitumba, iya si Liti ang sadaan. Siya ang sadaan, Andoy. Uy, Kay kung wa pa si Liti magpuyo, dinhi sa atong dapit. Dili mahitabo nga magpakita kanunay ang maong higante dinhi. Kung ako may sadaan, kapitan, hala sige, ipapriso ko, Kap. Ipapriso ko! Ay, kalma lang. Ay, wa man siya gumuingong mapriso ka ni hitabo, ah.
Gusto lang ko liti nga kung mubalik o pakita ang higante dinhi sa tong dapit. At tuba nga siya. Og hangyua nga dili maghimo og kadaot dinhi sa tong dapit. Kay kini hitabua karon, unang higayon kini, ha? Unang higayon kini nga naghimo siya og binuang. Ug kana kay nagsugod niya sa himog binuang, masundan pagyud kini. Kay nasugdan man niya paghimog binuang. Kapitan, mahadlo ko magikatubang sa higanti. Basig iya kong kidnapon ug dadon sa ilang Pinoyanan. Busa kay ikaw man ang kapitan din sa atong baryo, atubang niya. Ug ikaw ang hangyo niya nga dili maghimo og binuang. Kung mahimo hangyoan siya nga di na lang mapakita pa dinhi. Nasamot. Mahadlo ko koy. Hadlo kay kung makikatubang ang uban diyang mag-away. Asag ang mga pulis atong lungsod. Di mo atubang ng higante. Ikaw oy. Ikaw ra gyud ang makabadlong sa mong higante liti. Kay ikaw ang hinungdan nga nagpakita siya. Din hindapita kinaibog sa nimo. Busa maluoy ka, hagyoon ko ikaw. Ikaw ang atubang kaniya. Ikaw, liti. Mao ba? Manring? Gipatawag si Liti sa kapitan? Kay siya ang gitumbok nga sadan sa pagkatumba sa punuan sa kasya. Ay, lagi anak. Mao na isulti ni Andoy nako. Ang higante ko no ang mitumbas akasya. Pero, nga si Liti ang rason nga kanunay mapakita ang higante dinhi ay siya gyapon kuno ang matumbok kasadaan. Kay kunwa pa dinhi magpuyo si Liti, dili magpakita dinhi sa ato ang maong higante. Kaluoy sa kong uyab eh. Siya hinon na pasanginlan. Pero, sayop niya pun siya. Nga ang higante may pasanginlan, nga may mitumbas mong kahoy. Kaya nga naman kuno, nakakita ba sila sa personal? Nga ang higante may mitumbas punuan sa kasya, ha? Ay, wa lagi. Pero klaro na lang ang higante gyud ang mitumbas akasya. Kaya doon na mag-isama na itong taong makayanog tumbas maong punuan. Nga pwede mang dakua atong akasya, ha? Sagdi lang. Makikita ko niya ko sa kapitan. Sultihan ko siya. Nga, waysa si Liti. Ug labaw na nga, dili ang higante may mitumbas sa kasya. Ha? Kung dili man ang higante, kinsa pa man di ay lain, ha, Dario? Dili lagi ang higante ang mitumba, ma. Laing tao. Og nakaila ko sa mga tao na may mitumba sa mga punuan. Ano siya ko eh? Adoon ako sa Liti. Basta nakaila ko. Oy, tay sa kinsa pa man lagi alang mitumba adto, ha? Kinsa? Ako, ma! Ako yung mitumba. Ano siya ko eh? Amaw, ning anak ka. Siya kung nimitumbas akasya. Ay, pastilan. Anong ka na pamanglite ang iyahang nauyab, oy. Nga doon ay naibog na higante. Ako pa'y Dario, buwagan na lang na ako ng liti, oy. Aron di na siya maapil problema ang babayan na. Mao ba, Beryo? Si Liti ang usa sa gibasog sa kapitan nga natumba ang dako yung punuan sa akasya? Ubay. Ang higante mo ilang kipasanginlan nga mo mitumba sa mga kahoy. Ug iyang gidamay sa Liti nga usa sa hinungdan. Nga, saan ba? Imo lang silang sultihan nga ikaw ang mitumbas mong kahoy. Ha, Beryo? Bay, magkagubot gali sila tungod ng pagkatumbas mong akasya. Mutugan na niya ko tinuod. Nga ako'y mitumba sa mong kahoy. Bali ko'y. Sige oy. Sa ilaw sa ta. Muadto na ko sa Liti. Makikita ko sa kong uyab. Bali ko'y. Unsa? Dili ang higante ang mitumba sa maong akasya, Dario. O ni Andre, dili ang higante. Kung dili ang higanti, kinsa man di ay Dario, ha? Musulti ko nyo, Deliti. Noy, Andre. Apanhangyo ko lang. Nga dili ninyo ni isaba sa uban. Kay dili kini makaayo. Para niya. Kung masailan man nga, may kusog siya nga dili ordinaryo. Uy, kinsa man lagi ang mitumba sa maong akasya, ha? Kinsa tong Dario, oy, kinsa man di ay. Ako. Ako ang mitumbas na kung punuan sa kasya ni Kapitan Bintong. Ha? Ikaw, Dario? Ikaw? Ikaw ang mitumba sa maong akasya dong? Apan giunsa nimo sa pagtumba, ha? Giunsa man nimo dong Dario? Tungod kay nakaangkon ako og grabing kusog. Human ko makahabak og usa ka grapa. Nga ako nakitaan dito sa tungod sa inyong bahay. Ala, nakadumog ko! Kaya sa gunang higante! Ako'y makigatubang sa higante! Nga naibog ni Muliti! Ayaw dong Dario! Dili ko masugot ka, mamatay ka! Bitaw dong Dario dong! Ay lang dong, oy! Ay, wawak kay nagkanan dong niya! Di man ko maging away niya ba, Deliti? Noy Andre? Igol ako mahangyo niya. Magpakiloy ko niya. Nga di ka niya sa bukon.
may uyab na ka mga maawa ko. Unya lagi kundi mo sugot ang higante sa imong gusto. Unya iya kang tudson be saon naman lang. Panalipdan ko akong kagalingon. Kutob sa kong mahimo. Kung magbuhat di mayo na ako, musukol ko. Oh, bueno, sige. Desidido ka na makikatubang niya. Sige, ubanan ko ikaw, Dario. O kung iya magkani kang patyon, magpa-apil ko papatay niya. Sige ta na, Dario. Buuban ko. Pero di lang ko magpapaapil o patay, ha? Sige ta na. Buuban ko ninyo nga makikatubang sa maong higante. Dinhing dapita yun na akong tumakita. Gamitong pa niya ako katong pinapay. Asa na baka katong putang nga gibilangguan ko sa akong anak. Ismer pasaylong ako sa akong gihimo. Gibasulan ko na ang tanan. Nara siya ni Andoy. Delete. Nagpungko tungkol sa inyong bahay. Oo, nganong miungot pa man ta din sa sodari. Makikatubang ka magkasigante. Sige dayon. Gayom lang hambog ni mo. Hilom niya, tay, uy. Masa man, gusto ka mamatay si Dario, tay? Ay, di man. Miingon magod siya nga iyang atubangon. Niya pang managit na din miungot pa man ta. Ako ang gitutukan pag-ayo. Tanawal ko ninyo. Mura man siya naghilak. Mao ba? Bikuno be. Laruhon ko ganing tanaw be. Uy, hala. Tuod na. Naghilak man na siya. Uy, hala. Wa mo magkabantay siyang itsura. Kaya nga naman niyang itsura, tay, ha? Mura man nagtiguang na nga higante. Ha? Oh. Tiguang? Abi ko na ba akong klaruhan, be? Sana? Hala. Tiguang tuod siya. Bikno. Oh. La! Tuod na. Usan man siya ka idaran nga pagkahiganti. Pagkapalikiro sa higanti ha, oy. Tiguang nga niya. Naibog pagbatanon. Nga sama ni mo, Liti. Sige, tana mo. Bahala na ni. Mauna ko, ha? Sundan mo na ko. Dario! Oh! Manring! Ni aka? Nialagi ka ng entring. May gani kay, wa ka makita sa higanti. Ay, diyan ako agi sa putahan sa inyong kusina, oy. Miyan, higyod ko aron pugan ka, Dario, nga makikatubang ni anang higante. Amo na siya gipugan ni Tatay Andoy. Kung gusto magit siya makikatubang sa higanti nang, amo na lang siya giubanan. Ma, igor ako makikistorya niya. Aron sa paghangyo niya. Nga dili niya ilugon si Litigi ka na ako. Nahala, sige. Buoba na lang pagko ninyo. Kitang tanan ang makikatubang sa maong higante. Gusto unta ko kabangutana sa mga tao ang kalibutanon. Kung may nakita ba sila tinig dapita nga usa ka gamay nga butang nga gibilangguan ko sa akong anak. Apanuway mi panuon ako. Silang tanan nalagan ug nanago. Nahadlok sila nako. Mayong adlaw ni mo diha, higanti. Oy, salamat. Kay dunay may sangpit ug may panuon ako. Upat sila kabuok. Mayong adlaw ni mo, higanti. Mayong adlaw sa diyong tanan. Diha lang mo ha. Ayaw lang kayo mo pagpaduol ako. Kay giuburam ako. Pasig inig-apsin ako, mahurot mong kalagpot. Nangaas kami sa pagduol ni mo, higanti. Aron nang iyon ka. Nga in town. Maluoy ka. Ayaw ilugas si Litigi ka na ako. Mahal ko kayo siya. Usay ilugon. Wa ko magkasabot sa imong ipanunti. Higante, naibaw ko nga naibog ka na ako. Mo nga ani kag yun magpunod tungod sa among bahay kung magpakita ka. Maluoy ka, itakli na lang sa lain ang imong gugma. Ditaangay sa usag-usa. Gamay kay ko, samtang ikaw usa ka higante. Kung ako'y imong maasawa, mapisat ko kung magduog ta. Busa, patlang imong gugma diri na ako. Pati ah! Usa? Maluoy ka, higante.
Pati ang gugma mo nako kay wa ko'y gusto nimo bisan gamay. Oy, day. Wa taon ko maibog, boy. Ah, Gano'n kong taon na maibog man ko nimo. Kagamito nimo. Kung wa kay gusto na ko, mas labaw pa ko nga wa'y gusto nimo. Kung dili ikaw ang akong buyo sa akong pagkanunay mundo, dinhi tungol sa iyong bahay. Ay, hala. ha? Nasayop deta sa atong gituhuan. Wa na siya maibog ni Munak. Ay, nasayop di ay tas atong pagtuo. Tinuod ka, higante? Wa di ka maibog sa kong uyab? Wa, oy! Panudson ka na Kung mao pasaylo ami ganti pasaylo ami. Kung mao di ay unsa di mo gisigihan og balik dinis among dapit ha? Namihilak siya. Nga nung nihilak magkahigante. Bitaw oy, ikaw ra mahiganti nga muhilak. Doon ako'y gipangita na gamay nga butang na akong gisudlan sa akong anak. Muto na katuig kapin nga ako siyang gibilanggo sa maong butang. Unsa? Ha? O nganong gibilanggo man nimo siya? Nya nganong gamay mas gabutang ang imong gisudlan niya, ha? Mataas na atong istorya kung sugindan ko pagkamo sa mga panghitabo gikan sa sinugdanan hangtod nga gibilanggo mo siya. Oh. Usa tabagin ko ninyo aron makita ko ang maong butang. Unsa may ngan sa giingon mong butang nga gibilangguan mo niya? Usa ka gamay gyud kayo nga bildo. Uy. Ambot usay ngan atong bilduha basta gamay kayo. Soft drinks? Mao ka na siya? O kanang basiyo sa soft drink ba? Gamay pa ana. Uy. Austo. Butilya di angan ana. Pero gamay siya. Gamay kayo nga butilya. Sa banang ko anak. Hilak Nga makita ko ninyo. Hilak na, sir. Nga makita ko ang gamay kayo nga butilya. Nga gibilangguan ko sa akong anak. Baluoy taon mo. Unsa? Naluoy kas tiguwa nga higante, anak? Utay, naluoy Uy. ko niya. Anak din niyang iyang gipangita, nga gibilanggo niya sud na kuno sa dugayng panahon sa usa ka gamay kay nga botilya. Pero tayo parang gunak, tayo pa. Higante man na sila. Kaya ano, masuri na sila sa butilya. Nga, gamay pagyag kuno kayong butilya nga sa soft drink nga iyang gisudlan sa iyang anak. Gamahanan baya na sila tay. Basta may gamit siya sa iyang gahom katong tiguang higanti. Mao nga nasud sa gamay nga botilya iyang anak. Pastilan ba yan? Pagpatabang ra ba siya pangita sa maong butilya? Kay din hinakro dapit sa atong bahay mutugpa ang maong butilya diyang iyan ang gilabay. Dili di siya dautan nga pagkahiganti. Ug naluoy kay ko niya. Naluoy ko niya tay Andoy. May sikreto kang isulti nako, Daria. Oh, unay. Apan gusto ko nga dili mo kini isaba sa uban. Pero sa pagkatinuod lang, ha? Doon na ko'y tao nga gisultihan. Niling maong sikreto. Si Bayri ko'y. O kay inahan tamang ka. Inalang masayod si kay ini. Uy, pasilan, unsa ba ka ng sikreto ha? Unsa ba may nabuhat ka ba nga dautan nga nahisupak sa balaod ha, Dario? Nakapatay ka ba og tao? Mama sa doy. Pagkalagpas sa ng istorya ha, oy. O unsa man di ay? Nakapatay mo daw gabiha sa na. Wa mo kay ko makapatay gayop. Tao na ba noon? Ay kay unsa man lagi day ang maong sikreto nga imong giingon ha? Nay, ang tinuod. Ako ang mitumba sa punuan sa dakong akasya ni Kapitan Bintong. Unsa? May pagtarong ko dihang istorya, Dario. Ay, ulag inay. Abi mo. Taod-taod ako nakaangkon sa maong kusog. Kining talagsaon nga kusog, nay. Pero wala ako ni gamita. Di man ko ganahan. Oy, Dario, patilaan. O kung sa mahinungdan nga nakaangkon ka man, ana, ha? May tao kong nahibawan nga kusgan. Pero katurang nas Biblia nga akong nabasahan. Katong kingadlan og Samson. Katubang Samson nga naibog ni Delilah. Ma, naangkon ko kining maong talagsaon nga kusog. Sukad ko nga gihimong habak kining gamay nga garapa. Nga akong nakita sa tungod sa bayan ni Liti. Ug nagtuo ko, ma. Nga mao kini ang gipangita sa higanti. Ining garapa. Naghihimo kong habak sa akong hawak. Dario! Nagtuo man ko, ma. Nga inig atubang na mo si Ganti. Di may magkauyon sa istorya ba?
Nya, maghimo sig dautan ako. Mao nga, gitistingan ako gamit akong kusog. Pinagis pagtumba sa punuan sa kasya ni Kapitan Bintong. Tumba man. Pastilan Dario anak. Basin tuod ug mao ka na ang iyang gipanghita. Garapa de ang buot niyang ipasabot nga iyang giingon nga gamay kaayong botelya. Unya ma. Unsay huna-huna mo ha? Ako na lang kaning iuli. Aron di na siya magsigi og balik din sa ato, ha? Maanring? Unya na. Patanawas ako anang giingon nimong maong garapa. Sige na Dario, pakita ko. Si Dario ang anak ni Noy Andoy ang nagtumbas na kumpulas ka siya. Ay, di mong tuwan ay. Di na katuwan. Tinuod lagi. Simplihan. Eh, kita juga diyang iyakin yung ipatumba. Pero, hangyo lang po nyo, ha? Ay mong sampay, ha? Sikrito. Mugiro ko taon. Doon na gina. Yun na, kanina, pinamita ka mo ako nila. Sa, duha, tulo, upat, lima, unong, walo, siyam, naku, unsino, Baiti ka mo, ha? Sa, sikrito na to, ha? Sikrito na to yung 20 ka mo, ha? 20 ka mo karon din. Kayo gito ko na. Wa ang yung ko yung lagi sultihan. Gawas ninyo. Ay, mo pala ha? Ha? Hala na! Si Dario! Siyang may tumba sa kasya ni Kapitan Bintong! Hala, gamay tuod ni nga garapa. Murag 30 ml raison ane, mo iyang gidakon. Mura manig sudlanan sa bitamina para sa gagmay nga bata, nak, katubang drops. Oh, og nagtuod ko ma. Nga mauni ang gipangita sa ganti. Pero nak, tay sa ragod. Matod adtong tigwa nga higante. Nga iya ko nung anak ang higante. Ang saba? Iya ko nung anak ang iyang gisod. Ni ako nung niya dinhi gibilanggo sod ining garapa. Oh, masode ay dinhi ang higante. Nga bisan gani ang akong tudlo. Oo, maglisod maganing sod bakbak ning maong garapa. Ma, lahi sila nga klase sa lang. Magamahanan sila. Kung gamahanan sila, klaro na lang may gahom sa ang iyang anak iyang gibilanggo ining garapa. Waday gamitan niyang iyang gahom. Aron nga, makagawa siya din sa sod ni ining garapa. Naambot na libog sa samot ni mo, Anima. Lagi na ko makatubag na yung pangutan na mo eh. Kung mauna sige na. Ablehe dayon ang garapa. Aron makagawa ng gibilanggo kuno dang higante. Makuan kining ako naman ang gisway ng abli usa kay gayon anak ma. Tadaod na, dugay-dugay na. Dugahi man. Mawala ko pugsang abli. Imposible sa dang istoryaha dong oy. Dako nga punuan sa kasya imong napatumba. Unya ang takob sa garapa, di ka makaable. Be, ako'y abli anak be. Ayaw ma. Ngano ba? Ayuy. Basig kilir na niyang higante ang gibilanggo sa garapa. Kilir? Basig kilir na pamatyong ta. Gamay man bitaw. Oo niya, sa may plano ni mo ha. Nga klaro man yun kaayo nga maonig ipangita atong tigwang higante. Nakahukom ko ma. Nga inigbalik atong tigwang higante. Akong ihatag kiniya, kining maong garapa. Anak! Mao ba, Manolo? Nisaad ang mga taong kalibutanon nga miatubang kanimo. Nga motabang og pangita sa gamay nga botilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Tudya, kung kinsa gani ang makauli nako sa gamay nga botilya, hatagan ko kini og ganti. Magmadji ko og daghang kwarta aron akong iganti sa makauli sa botilya. Nagtuo ko, Manolo, nga dunay nakapunit ni atong maong botilya nga gamay. Og iya lang kini nga gitaguan. Ang tao nga nakakita sa maong butang, unya iya kining gitangkil-tangkil kanunay siyang lawas, makaangkon siya og daragsaon nga kusog. Kusog sa usa ka higante ang iyang maangkon tudya. Kun mao, balik dito Manolo. Panid kun kinsay taga kalibutanon nga nakaangkon og talagsaong kusog nga dili mahimo sa sama kanila. Kay siya ang nagkupot karon sa gamay nga botilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Og balik dayon dito, Manolo. Gusto, ingon niya na akong buhaton. Sige,
Aron dayon, mubalik ko sa maong dapit. Apan dili lang ko magpakita nila. Mubalik ko karon dayon tunya. Mukuyog na lang ko nimo Manolo. Sige, tana. Kitang duha ang moadto sa maong dapit. Kitang duha, Manolo. Unsa? Si Dario mitumbas sa akong akasya. Pinaagi sa iyang kusog. Oy, ingon sa di kinikatuhuan. Ayo lagi ka parang. May sulti ni Ricoy. Nakikita ko si Ricoy diyang gitumbay Dario ang imo kasya. Kamo ba, kamo? Kung magbugal-bugal gani mong tao, no? Ha? Pilihan yung tao nga inyong bugal-bugalan, ha? Nalimot mong unsa ko, ha? Kapitan ko! Nga inyo kong bugal-bugalan? Pamatyon ka mo. Kita bisa ni. Mau ni kaya sulti ni Ricoy. Kung bakal mga yang tanan. Si Ricoy ang bakal diri kami. Kami bisa yo. Sige, pangitaas ni Koy. Ug dada din sa tubangan. Pagdali. Lagi, tara. Bitaw to si Ricoy. Ako may ilang bugal-bugalan. Maglisod magaling tumba ang tao puno as iba. Akasya na ka. Ang higante mo nagtumba sa kong akasya. Busa kinahanglan nga mulaya siliti din sa among dapit. Aron di na mo balik din ang maong higante nga naibog kaniya. Kaya pinag ninyo eh. Kaya nagtamo ka ato itong sekreto. Pero yung giltiyan sa kapintaon-taon eh. Yung gidadin niya yung sa taon mo may klaro eh. Sundali mo sekreto. Sekreto tanga. Bainti ta ka mo ka sekreto na. Ay, pastilan. Oh! Stoy! Ikaw na ba? Sa malikoy! Tinood ba lang gisulti na ako? Nga si Dario ang mitumba sa dako na kong puno sa kasya. Ha, Nikoy? Hiko na ba? Sulti! Wala ko panahon paglimudan ni Kap. Wala ko. Sali pa ko masulti Kap, mangyo ko ka pa. Ulisan ka na, ha? Ayaw panabi ng isulti ako ni mo, ha? Ato na sekreto ka pa. Yes, nakaraan ang istorya, ha? Sulti, Nikoy! Tinood ba nga si Dario ang mitumbas na kong punuas kasi, ha? Luog kong tumal kong kanahan ka. Ayaw, Kap. Pagkano sulti? Si Dario ba? Tubag! Oo, Kapitan. Si Dario ang mitumbas sa dako kapunuan sa kasya. Hala! Linong! Ano to? Galit bang may linong? Ay! Pastila, di mo to niya, uy. Imo mang gilabdikan ng ilang barangay hall. Nagtuunon sila, ganunay linog. Maayo gani kay labtik ra. Wa nako patiri. Pangitaa dayon ka ng Dario. Kay atoan niya ang gamay nga botilya nga gibilangguan mo sa atong anak. Pangitaa dayon, Manolo. Oo, ako nalay mangita niya. Ikaw, balik na lang sa tong dapit. Uyawan ko nimo kung magkuyog ta. Ug matubang ka sa maong taong kalibutanon. Basig imo siyang mapatay. Ini, kayong buoy. Dali ka kayong masuko. Gusto ka, busa sige. Adto na lang ko. O kinahanglan nga madamo ang atong anak. Karon yung adlaw, Manolo. Kinahanglan gayod. Unsa? Nagkagubot ang mga tao dito sa barangay hall? Kaya doon ako ni kusog kang linog. Oo, maunay sultis mga tao dito sa Gawasnak. Pero kitawa man ta makabatyag nga dunay linog, no? Ay, huna-una tingnan lang yung doon linog. Na, ambot lang, pero matod pa nila. Halos matikay ang mangkunong mga tao dito. Lakit na gani ko nung kapitan. Ug ang bungbong sa barangay hall nangaliki ko do. Uy, mao ba? Kung mao, doon naglilinog ma. Apo dito tingnan sa ilang dapit ang naigor linog. Uy, pwede pagod na. Ayo, may adlaw kayo. Kisa maron dali. Na mga tanod ko na sila uni sila. Oh, ni ako! Ni ako ang sa may ato ninyo, ha? Di patawag ka sa kapitan. Hala. Oh, Hala, Ha? Dario. ako? Gipatawag sa kapitan? Unsa? Malam mo na. Kaya mga tao nga. Ito sa barangay hall.
Misulti nga ikaw ko nang mitumbas na kung sa kasya. Magkuyog lang na mo. Ha? Kukuhan ka lang, kuhan ka lang. Ya. Mukuyog lang ko ninyo. Oh, tumas, kapitan. Giahak na. Klaro kayo. Asa magang kuhan ya. Kuyog lang naman. Si Bailey Kuya ang nabi. Nga tumitumbas ka siya. Unsa? Ay, lagi ko, no? Tuas barangay Halls Dario, nga imong uyab. Kaya gipatawag ko no sa kapitan. Kaya iya ko no nga gitumbok nga maugin mitumbas punuan sa kong kasiya ni Kapitan Bintong. Si Dario? Abang nakasulti man ang kapitan tay. Bebe mo adto ko sa barangay hall tay be. Tara. Magkuyog ka. Basin ato pang maabtan dito sa Dario. Tanalit eh. Unsa? Ikaw? Ikaw ginamitumba sa akasya, Dario? O, Kap. Huwag pasaylo at ko. Ayaw lang kong ipapriso. Tapa. Ang tinuod no, Dario. Bisan gipatawag ko pa ikaw, apan, maagay ni asa kong hunahuna, gandi yun ikaw, oy. Kada ko atong punuas kahoy. Sa pagkatinuod lang. Ang higante nga naibog ni Litig yun, ang gituhuan ko, nga mamitumba sa kasya. Ha? Wala no. Ikaw ang mitumbas akasya, Dong Dario? Tamsa. Iyon sa di ko makatuo na. Bilo, araw mo to mo. Karong na yun. Tumbahon ko ng barangay hall. Ayaw to, ayaw sa Diyan na magkanil. Ayaw to, no, Dario. Nang likit aning bungbong ini tungos linog. Imo usban pa mo, ayaw taon. Boy, no. Dili lang ako itong bahon. Hindi lang likon kayong bongbong nga siminto. Kini, sukmagon ko ni. Ha? Palapso na ako sa bongbong ng barangay hall. Ang akong kumo. Abe, ha? Bongbong naman ni. Palapso. Kini. Yapa! Allah! Di ko makatuwin eh. Uy. Milapos ang imong kumo sa likon tayong bungbong sa barangay hall nga siminto. Kabaga sa simento nga bongbong pero bilapos lagi mong pumo, Dong Dario. Kanindot mo Dong Dario. Talagsaon tayong nauptan imong kusog, Dong. Gamitan na, Dong, aron madato ka. Bitaw, Pinaryo. Magamit mo ang mga kusog, aron madato ka. Panulis, Pinaryo. Bay, Koy. Oh, Niya ka. Dato ka. Tang dito ka. Ni ara ang tabian mong amigo ay Dario. Alsaha na anak, alsaha si Ricoy. O ilabay na dito sa layo aron mamatay. Ilabuyog na ang tabiang dako. Tabian ng dako, Koy. Ganyan di ka. Ngayong isaba. Nga kabito mo sa kasya. Makalagot ka. Hala. Iyo mo nang ilang buyo, Koy. Ihapak ka sa bungbong. Babay! Ibutang si Ricoy na. Sige na, ibutang. Dario, imo mo nang giisis likoy. Ibutang dong. Putang ba? Sige na, Dong Dario. Gipasaylo naman ka dong. Gipasaylo na kasi mong gibuhat dong. Sige na. Ibutang si likoy. Gipasaylo na. Ay, sakang kabuhi ko. Kay ang kari ko. Agoy, akong kinakabuhi, saka. Agoy. Sakit sa kong sampot ka na muna sa saon. May uyog ko siyang barangay hall. Linog ka sad. Linog ka sad. Hala, kano magkani? Mura man og hanang. Gusto man hangin. Kanawan ninyo. Hala. Taglutaw sa hangin. Agoy, mga bahay, ug mga tao sa ubos ka nang ato nakita ka na sa ubos. Tanawa, niya na sa ibabaw. Nga naman niyo, ang barangay hall. Naalsa, paingon sa taas kayo. Tungod kay diya sa akong kamot, ang barangay hall, akong gipunit o asa sa babaw. Gante, maluwi ka! Ibutangi, maluwi ka! Gante! Uy, ayaw ito ni Batya Higanti, maluoy ka, Ibutang ko kini, apan ayaw pagdagan ha, Dario. Kay ikaw ang akong kipangita. Ikaw, Dario. Upat lang niya nga nahibilin si mga tubangan. Ako, si Mama Andring, si Noy Andre, o si Liti. Kaya ang tangan, wala na. Ang tangan tao, hasang kapitan, nanagan. Unsa imo tuyo na ko, ha, Higanti? Bitaw, unsa may tuyo mo sa akong anak, ha, Higanti? Sulti na Higanti, aron makabiyak ka na kay mahadlok yung binimo ay. Bitaw. Sige na, te. Sulti na, te. Sige na, te.
Ihatag na ko, Dario, ang gamay nga botilya nga gitangkin mo sa imong lawas. Kay mao ka na ang akong gipangita. Kay mao ka na ang gisigihan ko og balik-balik dinhi sa inyong dapit. Kay naa diha sa sud ang akong anak nga akong gibilanggo. Aron ay, Dario. Ihatag na ko, Dario. Kini bang garapa, ha? Ang imong gipangita, higante? Oo. Mao ka na. Garapa day ang ni Ana. garapa. Ambi ka ng garapa, Dario. Niya, dawat na. Salamat. Salamat in taon, ibathala. Kay nabalik na gyud kinina ko. Salamat in taon kayo. Dario, ipalihog kong abdi sa garapa, Dumbi. Ambi. Hala! Humok naman kayong liso ng takob, oh. Sa una, di ko makaliso yung takob. Ablihan ko ni. Naabli ang takob sa garapa! Hala. Aso! Usam na miguwa, oy. Gawa sa garapa! Ngi! Ang aso! Nahimong higante! Higante ang sud sa garapa! Babae nga higante. Ana, pagkagwapa niya. Salamat, Papa Manolo. Kay imo na kong gihatagan og kagawasan. Pasayloasan ko akong anak sa akong pagbilanggo nimo sud sa garapa. Ug si Dario, kanang tawhana, pasalamati sab siya. Kay wa niya gilubong sa yuta ang garapa. Kay kung nalubong pa, hindi ka na gyud makagawas pa. Pasalamati siya, anak. Salamat kanimo, Dario. Ako imo kong giputan mo siyang pad. Salamat kaayo nimo. Lakon ko sa ilong sa higante! Uy. Ginoo ko si Dario napasok sa sod sa ilong sa higante! Ana. Dario! Uy, hala. Nawa si Dario. Ipagawa si Dario, anak. Pasig mamatay siya si Bako. Isikma si Dario. Isikma dayon, anak. Oo. Ako siyang isikma sa akong pad. Niya. Kasakit sa akong sampot ay nabunal sa imong pad. Ibutang na yung taong ko. May kinasikma ko na. Oo. Ibutang ko na ikaw. Oh, salamat, Dario. Salamat nga wa mo ilabay sa layo ang garapa. Salamat kaayo. Adto na kami. O kisaan ko, dili na ko magpakita pa ninyo. Kay nabalik na ang akong anak. Ang anak ko nga higanti nga nabilanggo sud sa garapa. Usbon ko, daghang salamat kanimo, Dario. Dili natapos akong asoy ninyo ning simnaon nga naguluhan. Higanti na bilanggo suot sa garapa nga sinuwat ni Kuya Che Badayon subos direksyon ni Ate Martes Parma Albor. Ang atong spinner Kuya Joel Vincing, atong sound man Mr. Ricky Bangisari. Recording o Joy Editor Kuya